man na sila. Dili sa pikas, si mama. Dili sa pikas pod, kay si papa. Ano ka na silang duha? Aw, basi na sila'y problema kay naghinuktok man. Or, basi nagproblema na sila kay wala sila'y kwarta. Bago pa gani pagsuldo, nilang mamagpapa niya wala yung kwarta. Ano ka na sila no? Ah, basi nag-away na sila duha. Ah, at tuon daw na ko na silang duha, be. Akong pangutanon. Akong unahog pangutan na si mama. Sige. Paitas kinabuhis pobre eh. O magyapon. Pobre magyapon. Diyan isoda ning diyan nagtas pobreng kuad eh. Napay ko asawa eh. Oh my God! Nagpa kusmod sa murag gamay-mahay sa kunya. Kay ako may ang gibasol pod. Ano pa ni siya? Ano ako may ibasol pod? Sakay ko sa laan ni niya. Sus paita. Uy, ma! Nga naging noktok man ka, ma? Nakay problema, ma? Ug si papa po do. Naginoktok man bud na si papa, oh. Nga naman mong duha, ma? Unsa day problema ninyo? Nga nang naginoktok man mo? Wala na may kwarta, bago pa akong sweldo, wala na may kwarta dayon. Problema kaayo ni si mong papa nak ba? Kay naapay bayron ng kurente, palit pa pampers. Ug mga sudanon para to taga-adlaw. Bugas pa. Wa na joy sobra na. Ang pinaka problema, ang kuryente. Kay wala ni kabayad sa kuryente. Oh my God. Bayad na mo ani ron sa kuryente. Asa naman lang ni ani? Ang pinaka problema kayo, wa na joy kabayad sa kuryente. Mauman gud, ma. Kay kani si papa. Mauman gong dako kay magbayranan sa kuryente, ma. Kay kani man gud si papa, ma. Bisag bati kay tingog. Magsige lang yung pijuki. Agay! Kay kani man gud si papa, ma. Bisag bati kay tingog. Magsige lang yung pijuki. Agay! Bitaw nak no? Sakto jud kanak. Unsa man ato ni pabarangay mo papa? Ay!